Usa ka babae sa Kapalog, Davao del Norte ang gipakaslan gihapon ang iyang pamanhunon bisan og mipanaw na. Gitambungan sab kini sa iyang mga banay ug higala. Ani ang report ni Kent Abrigana. True love never dies. Kini nga panultihon, napamatud-an sa parisan nga gikasal sa Kapalong, Davao del Norte kay ang 28 anyos nga si Aiza Ayala. Mipadayon sa ilang gisumpaang panag-uban sa iyang pamanhunon nga si Mardy Perdes, 33 anyos. Bisan pa kini, mipanaw na. Gani gipangunahan ni Kapalong Mayor Tess Timbul ang kasal nila Aiza ug Mardy. Imo ba siyang dawaton nga imong bana sumagla sa atubangan sa atong buhi nga Dios? Oo, akong dawat. Apan inay kalipay, ilabihan ang kasubo nga gibati ni Aiza. Gani igo na lang kini sa paggunit sa kwintas nga nahimong handumanan sa ilang paghinigugmaay. Sige. Tabang na Maray. Sa pakikinabi sa GMA Regional TV 1 Mindanao kang Aiza, gisaysay niya ang ilang love story. Gikan sila sa ilang long-term relationships ug dunan nay mga kaugalingong anak, dihang nag-ila-ila. 8 ka bulan nagdugay ang ilang relasyon ni Mardy. Una sila nagpakasal. Daghag saad sir, di maihap, daghan kayo. Oo. Like unsa man? Like nga pakaslan ko niya, kauban ko niya, pag kuan, pag matigulang, ang ana, makakita mig mga tigulang halalab. Kanang ming anak ka, tanong mabot ka tayong anak nga mga kuan, kanang mga idara. Sige mig istorya-istorya ba kay maragul gyapon mig barkada gud nga nag-uyab ba marabog dugay na pud mi nagka ila bitaw. Apan ni adtong bulan sa Oktubre, nakasinati og lisod sa pagginhawa si Mardy ug didto nahibaw-an nga duna kini sakit sa baga. November 1, mipanaw si Mardy. Apan bisan ni ini, gituman ni Aiza ang saad nilang duha nga ikasal. Busa gipaygayang nila ang seremonya, kauban ng ilang pamilya o gigala niadtong November 9 sa balay sa paryente ni Mardy sa sitio Sagana, Barangay Sampao, Kapalong, Davao del Norte. Sobra mangud na ko gid ka kuan sir ay. Mahal gid na ako kay siya sir. Tungod ra gid sa gugma. Ay, bisan kaisa gid ato wala gid mi nag-away ba. Wa gid mi nag-away nga ingon nga kanang grabe nga away wala jud. Salamat ta pud ko nga ingana bisan sa gamay nga panahon nga among panag-uban. Anang na-feel gid nako bitaw ang tinuod nga love. Sumala ni Aiza, mubo man ang panahon nga nagkauban sila ni Mardy ni ining kalibutana. Apan ang iyang pagmahal kang Mardy, matod pa, magpabiling buhi. Ako si Kent Abrigana para sa 1 Mindanao.